Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 13, bersikulo 10 ngadto sa 17. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinaguga. Didto may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 ka tuig. Nagtikuko siya ug dili na makatuyhad sa pagkakita ni Jesus kaniya. Mingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Iyang gihikap ang babae ug diha-diha nakatuyhad ang babae ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinaguga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon kamo, dili ba nga sa adlawng igpapahulay bisan kinsa kaninyo mo badbad man sa inyong baka o asno gikan sa kwadra og dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon? Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang ang tanang mga tao nalipay sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.